Maayong buntag, Kabisayang ug Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw dinhi sa naginusarang Sibiyaanan sa mga mamumuo. O kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Avitis Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini inyong alagad si Pagtuki Tat Samson, makig-uban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga issue nga may kalabutan sa kalambuan. Mga igsoon, Oktubre 19 karon 2013, ug atong ang pag-isgutan ang pagbulig sa atong eyepiece, no? Again, ang ato ang hisgutan karon mao ang pagbulig sa atong mga kaigsuunan nga mga eyepiece, no? So kanang gitawag tog eyepiece, mga indigenous peoples, no? So muna nga kuyugi mi ninyo karon haron aton ning hisgutan, no? Unsa may mga bulig nga atong idalit alang kanila. So aton silang ilahon taud-taud kung kinsa man sila mga igsoon. Unya kuyugi mi ninyo haron atong sayra, no? Kung unsa may mga angayan ka nga mabulig nato alang kanila. Pan sa dili pa tugoti isa ko sa pagpangayo og katahuran kaniyong tanan sa atong mga suki kaayo nga naa diha silang tagsa-tagsa ka panimalay, sa ilang tagsa-tagsa ka panginabuhian. No, kaninyong tanan maayong buntag, no? Subo kayong palandongon mga igsoon nga niadtong niaging Martes, no? Pila ka adlaw niagi gitay-og kita og 7.2 magnitude, no, nga linog nga diin nagsentro dito sa Bohol. Unya napiktado kay atong mga kaigsuunan sa atong mga kaigsuunan diha sa Bohol ug ingon man sa dinhi sa Cebu, no? So daghan kay mga kadaot nga nahimo tungod ni atong maong linog. Unya daghang kinabuhi nga nakalas. Unya mga kabtangan, no, nga nangadaot. So muna nga karong simanaha murag medyo subo kaayo kay sa atong na sinati ni. In fact, napasiguro ng mga ginagmay nga mga linog, no, labi na gyud diri sa Cebu. Unya dito kuno sa Bohol, taud-taud kuno ngadto kanang maka-experience kuno sila kusog kaayo. So pipila sa atong mga kaubanan nga tuwa karon didto tungod kay naghimo sa kanang relief operations. Sila kuno dito makasinati sad og grabe, mas grabe ang ilahang ngadto sa mga aftershocks na ilahang na experience, no? Unya sab sa atong mga kaigsuonon sab nga mga silingan nga mga probinsya, no, labi na gyud sa Leyte, diha sa Mindanao area, sa Negros, sa Siquijor nga naabtan sad, no, in town sa maong epekto sa maong linog. So once again, mangayo tag katahuran kaninyong tanan nga wala gyud mo biya naa kanunay nagsunod sa ato ang programa, no? Labi na gyud diha sa ato mga kaigsuonan sa Sindulan Naga, no, nga nagpaminaw sad og ingon sad dito sa Okanya, Karkar, no, si Kaloy Munisit matud pa. Okay, so kaninyong tanan nga mga kaigsuonan nato nga kanunay gyud amo mong giawhag sa pagsunod kanunay ning atong programa. Unya amo sad mong giawhag nga kung buot mong mopadangat sa inyong mga mensahe o baka sa inyong mga suhestyon kamahin sa ato ang programa, palihog padala lang, no, pinagi sa ato ang Pagtuki hotline. Ang mga numero mao ni 256-1679 o baka sa 255-5754. Again, ang atong mga numero 256-1679 o baka sa 255-5754 o baka inyong ipadala pinagi sa cellphone mao ni ang mobile number 0932-848-7293. Again, 0932-848-7293. So muna amo mong giawhag nga mupadangat sa inyong mga mensahe kung anaaman unya kung ganahan mong masayod, no, gikan sa ato ang mga bisita, pwede sad nga inyong mapadangat ang inyong mga pangutana. So again, nining ato ang Sabado atong pag-isgutan nining pagbulig sa atong mga indigenous peoples nga mga igsuon, no? So kita isip na-colonize, no, sa duha ka mga nasod, no, base sa ato ang history. Ang Philippine culture nagpakita, no, sa panagsagol sa foreign and indigenous traditions and practices. So sa mong istorya dinhi sa atong sa Pilipinas, nabantog, no, nga kita na hug og balay, no, sa mga lain-lain nga mga kultura nga gipakita sa atong mga tradisyon
culture and arts ug mga built structures, no? Makita ninyo sa ato ang mga pipila ka mga destinations noon, kay mga destinations makakita ka nga naay mga karaan kayong balay nga Spanish time pa, ang uban mga American time pa. Unya mapakita sad no ang lain-laing kultura nga maoy maingontang witness o baka kanang maoy makit-an nato no nga adunay gyud mga panagsagol sa lain-lain nga kultura tungod lagi kay gi-colonize ta og mga nasod no sa mga naging mga panahon. So however, amidst changes and foreign influences, there exist people who form non-dominant groups of society known as indigenous people, no? Matud pa sa Indigenous Peoples' Rights Act or IPRA or Republic Act 8371 sa ato ang Batakang Balaod dinis Pilipinas, ang indigenous peoples or indigenous cultural communities nagpasabot kini nga usa kani sila ka grupo sa mga katawhan nga nag-share no sa common bonds of language, customs, traditions and other distinctive cultural traits, and who have under claims of ownership since time immemorial occupied, possessed and utilized a territory. So muna siya ang definition no sa indigenous people or indigenous cultural communities. So makita nato mga igsoon, aduna tay mga igsoon nga mga badyaw no. Dinhi labi na gyud dinhi sa ato sa Sugbo. So moreover, data from the Episcopal Commission on Tribal Filipinos nagpakita nga there are approximately 6.5 million indigenous peoples composing about 10% of the total Philippine population and belonging to over 40 distinct ethno-linguistic groups. So 10% no nagcompose na ang atong mga kaigsuunan nga mga indigenous people. So ang Badyaw for instance were once known to come ashore only either to bury their dead, mamaligya no sila mga isda, mga buwad, unya noon sa ni sila nga mohimo og mga baruto, but they were driven by their offshore abodes in 1966. So niadtong 1966 palangyaw-langyaw ni sila no. Mo na nga tungod kay they refused to join Moro rebels in fighting for a separate Moro homeland. Mo na nga nilangyaw na sila kay dili sila gustong magpasakop sa mga Moro nga rebelde nga moangkon no og ilang kaugalingnan. So mo na nga maski asa lang sila niadto no gay ginamit ang ilang mga bangka unya kanang naabot ni sila dinipod sa Sugbo. Unya ang ato dihang mga pangutana mga igsoon kung unsa may mga settlement nga alang kanila no aron magpabilin sa dang ilahang culture and tradition. Nya kana ang gobyerno ug ang mga pribadong sektor nagtubag ba niining maong panginahanglan nila sa atong mga igsuon nga Badyaw no nga naa dinhi sa ato sa Sugbo. So mao na mga igsoon atong paghisgutan karon. So kuyugan ta nila ni Joey Bautista ang BIADP kon Badyaw Integrated Area Development Project Officer sa Ramon Abitis Foundation Incorporated ug ingon masab ang Badyaw Tribal Chieftain nga si Felicito Asamsa no nga naa sa nagpuyo na sila na situate na sila or nag-reside na sila diha sa Sitio Pungtod, Barangay Mambaling no naa na sila luyo sa kanang SRP. So mo ni mga igsoon ang atong paghisgutan karon. Unya ganahan mi nga unta mo padangat sad mo sa inyong mga suwestyon o baka mo apil mo sa ato ang diskusyon mga igsoon. Okay? So mo na ang mga igsoon nga nining ato ang paghisgot-hisgot sa kabahin sa ato mga igsoong Badyaw. Manghinaot ang masayran o mahatagan ta og idea kinsam gyud ni sila diin magid ni sila gikan no nya unsam sa ilahang mga matang sa ilahang panginabuhi. So dinhi na ni sila sa Sugbo sukad pa niadtong mga pila na kadekada no matod sa ato ang datos ni 1966. So pila na kadekada nga naa na sila dinhi kuyog nato nga uban makit-an to desdan
Nga labi na gyud panahon na ting Pasko, no? Makaingon ta nga taga Badyaw. Yang uban ato sang mahimamat ni sila kanang modunggo ang barko, no? Makita na to kusog sad ni silang mo sam og mga sinsiyo apan dili gid na mga igsuon nga mao gyud na ilang description ug mao gyud na ilang panginabuhi kunni kanang naagid na usa lang gid na silang way of surviving, no? Labi na gyud nga naa sila dinhi sa Sugbo. So kay bawo naman ta nga basta mopuyo kag Sugbo, kinahanglan man gyud kag mga pagsuporta. So usas ilang mga pamaagi haron mo survive sila mo ang pagpangayo ng uban ana siya sa pier, no? But kasagaran sa atong nahibaw-an ang ilahag yung main source of income ang kining pagpanagat mo ginailaha unya may sad ni silang muhimo og mga baruto, no? So kamo kung ganahan mong magpahimo diha og mga sakayan Badyaw, no? Masaligan nato mga igsoon. So mo na unya makabantay sad mo nga pipila pod nila manindag pirlas. So kana sila, no? Ang mga membro na sa Badyaw community nga diin giasistihan pod sa gobyerno, sa city government ug pod sa Ramon Abuetis Foundation o sa Nano Nagel Sisters diha nga naa ni puyo gyud kuyog nila diha sa Pungtod Mambaling, no? Alaska Mambaling. So mo ni mga igsoon ang ato ang mga pagaisgutan karon nya mo palakbit lang tag gamay ang atong sitwasyon karon sa ato ang sa linog, no? Matud pa sa Mantalaan, no? Sa Sunstar gibutang dinhi nga ang nikabat na ang mga namatay gikan sa 162 ngadto na sa 173. Unya niingon dinhi nga gibana-bana nga ang apektahan, no, nga mga infrastructures nikabat na sa 549 million pesos tungod sa maong linog mga igsoon. Og dito sa Bohol adunay kapin 20,000 na ka mga pamilya nga namuyo dito sa evacuation centers. So mo na nga daghang kayong ni abag nga mga kaigsuonan nato gani ang Bohol og ang ang Cebu, no? Kay dili man kayo grabe na apektahan, daghan kayong nanabang mga igsuon nagpadala og pagkaon, tubig, mga medisina, no, alang sa atong mga kaigsuonan dito nga naapektahan in town. Okay, so arita sa atong kumustahon una, no, live dito sa Bohol ang atong kaubanan nga nagpahigayon karon sa relief operation dito si Doc Joy Hira. Doc Joy, maayong buntag. Hello, may buntag diya sa atong mga suking tigpaminaw labi na sa Central Visayas, no, nga naiko gyud town sa Lindog, pero naami diri sa Bohol karon ni ami sa Tubigon sa atong si Medfi, atong Rafi Microfinance branch. Okay, ma'am. Coordinate mi diri sa sa distribution ug sa nag-evaluation sa field gikan sa atong mga kauban. Yes, ma'am. Ma'am, unsa may ihulagway kuno kana diha, ma'am, unsa ni inyohang sitwasyon karon diha sa Tubigon, ma'am? Ang diri kabaw ka sa ha, kung tan-aw nimo ang Tubigon kuan man gyud siya no naa magid mga supplies gikan sa Cebu, pero kabaw ka lisod gyud kayo ang kanang sitwasyon diri nga ang pagkaon nagbuwang unya gani diri sa atubangan sa ato ang opisina sa microfinance dunay nag-distribute og usa ka grupo nga nagtudo sa multi-cap unya kanang bugas, no, tag sa kilo usa ka buok noodle unya naggihugupan gid siya sa kinana ka kuan ba unya kung hunahuna uli mo gani ni asya sa sentro, no, ahay na binakatong tuag sa sud kina interior sa atong mga kalungsuran na mga interior communities, no. Suma pa ni atong usa ka kauban si Jake nga gikan sa Antiquera na nakalusot nga usa sa atong mga partners didto nga ni anha kay guba man gyud kayo ang dan nya walay gasolina so lakaw lang gyud sila sa tat. Unya niingon gyud sila nga wa gyud may pagkaon ug tubig mao gyud nay numero 1 nilang panginahanglan karon. Yeah, so mas mayo Ma'am Joy kay at least madungog sad sa ato ang mga kaigsuonan for those who are willing, no, to donate, no, food, tubig, food, water, o mao gyud nay pinakakuan sa tat kay
kanang kuan manggod kanang ang mga tubig na nga inana man gyud ang kalinog mawa ang tubig ug naamang gani di mainom mga kuan so far amo ni atong mga report gikan sa atong mga partners po dito sa atong mga members sa atong Rappi Microfinance nga ni kuan ba unya gipangutana sila unya nani sila sa mga interior kay in fact ang sa atong distribution dito sa Antiquera ang plano ni Jake nga adto ra ta naaray kuan meeting point bitaw nga adto nato kay mo kita ta dito sa atong mga partners kay sila nay muda wala nag ilang pasanon inana ang sakripisyo sa atong katawhan karon. So sa ato pa Ma'am Joy karong adlaw nakapenetrate na ta niabot na tag Antiquera. Wa pa mo lakaw mo larga pa okay mo padong pa mo sa Antiquera sa kuano sa Navy atong giuna sir tat karong buntag sayo kauban sa atong mga partners kay nadaman to sa atong Naval Forces Central no ang booth diri unya giuna nato ang priority kay base sa amohang report sa gahapon nga nanginhanglan ta og dakong tabang dito sa Clarin unya Sagbayan o Katigbian no so mo to giuna nato dito sir tat kay kung ano pa man natong makuha ang report ni kuan Jake nya mao gyud to nga katong pinakauna ato jud ang ipa ipagawas para makahibaw gyud ta unya karong ato sa sinistes didto kay siya sad ang mo kuan mo evaluate didto kay napa man tay kuan napa man tay apa sa didto so meaning ma'am wala pa movement but so far gi-identify na naka-move na ta okay good very good sa buntag in fact alas 5 ang atong mga kauban so atong rumbo ato ma'am asa man ang ato ang rumbo ato Clarin Sagbayan o Katigbian udto ato na ta tingali sa kuan Katigbian makaigo nya kanang kuan nakasugod na gyud ta sa tat og kanang panghatag in town sa atong mga kaigsuonan. Wow, at least matabangan gyud in town. Ma'am, kaganina dito ko sa now foreseen na padala naman tong mga goods na tong uban nya nalay nga last batch nato dito. Hopefully within the day mapadangat na diha sa Bohol. In fact, mo abot na kuno tong setas no katong imong giingon nga murag gi-dispatch og alas 8. Wala man naka-oras diri. Nya bay kusog man sa kay atong mga kuan unya abtik sa gyud kay atong mga kauban sa Navy ug sa Army. Yes, pasalamatan sa nato sila ma'am atong mga kaigsuonan sa Navy. Batalyon man ni atong nakuan setas. Naa diha ma'am kuyog ninyo no atong mga kuan armed forces units or mga pipila ka mga personnel. Nakuyog nila duha. Very good. Sa kuan batches no nga mo kuan kay nagbuwag na sila para makuan as early as possible sa setas kay mas dili man gud init ang mga tawo nga manglakaw makauli dayon sila unya makalungag sad sila sa ilang pagkaon in town no so ma'am kamong nagbulig diha unsa may inyohang kondisyon pod I know nga gabi naglisod mo no okay ang nahitabo like didto mi sa Puerto gahapon kay di ba nauna man ko diri unya didto mi naghuwat mi sa ubang goods niya kanang ang nakanindot lang setas ha kay dili wa ginang hilabot sa atong mga dito so safe gyud kaayo that's one thing nga atong we can be very proud of niya ikaduha so mo lagi to nga mga alas sa tong oras sa alas 5 alas 4 ba to ni tayo og bitaw nagmaayo kumusta man ang dito may support ay murag yung katong pareha pagsugod sa linog nga na experience ato sa Cebu nga katong kuan si Kuyawan mi oy pero katong inyuhang na experience aftershock lang to ha aftershock pero kusog kayo kusog yun kay tanan nga kanabang kuan unya paghuman tautod mo to nga nagikuan na mo nya wa pa man sad mi kuan anak mo tong nilakaw sa mi nya gidili nato sa port police didto sa kuan nga muta kuan kay nangita sa big pagkaon kay wa pa man mi kapaniud to pag uli nato so kadto sir tat okay ra gito siya so pagkagabi between 1:30 and 4 o'clock katulog yun mi kay uga unya bilib lang sad ko sa akong mga kauban no sa Rappi kay same mang gyud ta nga kuan nya inig tay og gyud mailhan man kay mutingog mang scene diri sa atong office lubaan ay nagpukaw kuan dayon kada pagpadaplin dayon ba nya kanang inighuman mo undang na gani balik na sa katong inana ta kakuan sa atong energy pero with all that wag usa sa atong mga kauban nga nagmahay or kuan inana kuan gyud ta I'm very proud to meaning atong Rappi nga mga kuan kauban ug ang
kanang kuan jud kanang dedicated nga mga volunteers nga wag gyud kanang muuli kay actually pwede mo gyud makauli in fact gahapon kang hagad ganito tuwa ko over sa ribi kasi kanang muuli awag kanang muuli So madasigon gyud kayo ta diha ma'am tungod kay naatay mission. Naatay mission unya ganahan natong mutabangan nato ang atong mga kauban unya kanang kuan kanang atong manggong kuan sa elevating lives no atong palambuon ang kinabuhi sa katawhan niya tunga ni ining mga katalagman atong nahigaguman karon kita man kanan affected pero kinahanglan man gud nga ang mga tawo na inspirasyon so I would like to say nga kaning atong pagtabang ang kuan is really an inspiration sa mga tawo man gud nga bisag affected sa pero dili ta manglingkod sa ato maghuwat sa sunod nga aftershock kung dili atong makalimtan ang aftershock tungod kay nakatabang tao sila ang atong inspiration so I think that's very fun so lagi kinahanglan kita daghang pa kay nanginahanglan but later on maka-update pag yun ni kung unsa gyud ang magnitude pero so far grabe gyud ang devastation ay mismo gani ning atong balay dire na kuan kanang nagid check crack ba muna nga bantay-bantay lang pud ni. Yeah, ma'am kami diri sa Cebu nagsige sad mig coordinate pod alang pod sa inyong panginahanglan diha no kay bawta nga na magkuwang sad nga to ang mga panginahanglan diha tong logistical support so mo na nga kami pod diri sa Cebu pangandam sad mi kay at least once makuan na tanan, maipon na tanan amo nang mapadangat diha sad alang sa inyong suporta pod kamo nga mga nag-facilitate diha ma'am. Okay. Yes ma'am, daghang kayong salamat unya tataod mo balik mi alang sad sa dugang situationer nato diha sa Bohol. Sige. Yes okay. ma'am. Thank you. May udto. Okay. So mao to mga higala no nga to ang kaubanan dito sa Bohol no mga kaubanan nato sa Ramon Abitis Foundation Incorporated nga nagpahigayon sa ayuda alang sa atong mga igsuon dito nga naapektahan in taon sa linog unya matod pa ni Doc Joy nga kanang ang aftershock dito sama sa gikusgon nga atong na-experience dinhi sa Cebu imagine na nato so kitang tuwa ka ngadto no kung kita mo naa dito murag kuyawan kita pangayawan ta mga igsuon. Okay, so nana ready na ang kuan? Okay, so muna mga igsuon nga padayonon na to no kung makahatag pa sila og kung kamo diha nga pwede mong makapadangat pod sa mga update or taho diha sa mga silinganan nga mga probinsya diha ba sa Siquijor, diha sa Negros o baka dinhi sa ato sa Sugbo amo mong gidapit no sa paghatag pod sa inyohang mga update pod. Palihog ipadala lang sa ato ang pagtuki hotline ang atong numero 256-1679 o baka sa 255-5754. Again, ang ato ang pagtuki hotline 256-1679 o baka sa 255-5754 o baka ipadala ninyo no ang atong inyong mensahe sa atong pagtuki mobile ang numero 0932-848-7293. Again, 0932-848-7293. O baka ganahan mong padangat kung naamoy ganahang suporta nga inyong ipadangat nga ipaagi sa Ramon Abitis Foundation willing rasad no nga mo abag ang Rafi sa pagpahigayon sa pagpadala ni ini ngadto sa atong mga kaigsuunan sa Bohol. Okay, mga igsoon mo break on na ta nya mo balik ta karong taud-taud. Kahibaw ba mo nga ana ay ahensya sa gobyerno nga nagpanalipod sa mga katungod sa atong mga IP? Mao kini ang National Commission on Indigenous People. Kini si Pagtuki Roxanne, naghatod ni mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ania ang mga pinakauwahing kalihukan o panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Nagkahiusa ang mga empleyado sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi niadtong Huwebes sa pagpamutos og hinabang alang sa mga katawhan sa Bohol nga naapektuhan sa 7.2 nga linog. Gisugdan ang pagpamutos ni atong hapon sa Huwebes o gihatod kini ngadto sa Bohol gahapon sa buntag pinaagi sa tabang sa Naval Forces Central Civil Military Unit. Lakip usab sa mitabang sa maong relief operations ang mga katawhan nga nagpuyo duol sa Casa Gorordo Museum diin gipahigayon ang maong kalihukan.
Matud pa ni Dominica Chua, RAFI Chief Operating Officer, ang matagpak makasustener na sa 5 ka adlaw para sa pamilya nga ana ay 6 ka miyembro. Sulod sa matagpak, mga asukal, gatas, noodles, dilata, biskwit ug 5 ka kilo nga bugas. Giawhag usab sa RAFI ang publiko sa paghatag og donasyon ug pwede nila kini hatod sa 35 Lopez Haina Street, Cebu City. Sa laing bahin, nagkadai ang garbo sa Sugbo ang mulingaw sa mga musalmot sa Moonwalk, a walk for breast cancer awareness karong gabi. Adunay mohalad og awit gikan sa mananaog sa Visayas popular music, batang mga ngawit, banda nga mga membro puro babay ug mga presentasyon gikan sa mga cancer survivors. Giinganyo ang publiko sa pagsulob og pink nga costume. Ang moonwalk anha magsugod sa Fuente Osmeña, dayon lakaw subay sa Dalan Osmeña Boulevard ngadto sa Plaza Independencia. Kini gipasiugdahan sa RAFI Eduardo J. Aboitiz Cancer Center. Ug mao kini ang mga nahitabo karong simanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Heidi. Maayong buntag. Ituboy ang mga bayani sa imong komunidad. Ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated Triennial Awards ang nag-unang Social Development Awards sa Visayas ug Mindanao. Download sa nomination form gikan sa www.rafi.org.ph/triennial awards. Ipada ang form ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated sa 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telephone number 0324187234 local 105 o log on sa facebook.com/rafi.org.ph. Mahibusab nga mo text sa tibok pangan sa nominado space iyang address og telepono space pangan sa nagtuboy sa 093351440005 alang sa Sun, 094976435525 sa Smart, 0927576855 sa Globe. Deadline sa nominasyon sa Disyembre 15, 2013. Okay, balik ta mga higala, no? So far, mo to yung mga nabati na to nga mga updates gikan sa Bohol, mga igsoon, no? Unya kita dinhi sa Subo, grabe sad kayo ang mga kadaot, no? Dito sa Pasil, itong adlaw gyud sa Linog, diha-diha, no? Nakalas dayon ang kinabuhi, no, sa atong mga igsoon. Unya usa sa atong mga tourist destination din ug usa sa mga karaan nga mga simbahan labi na sa Santo Niño, no. Grabe sa gyud ang kadaot, labi na gyud natagak ang belfry. So mo na mga sitwasyon pud nato unya pipila ka mga lugar, mga balay nga naapektahan sad, no, nga liki in town og pipila ka mga edipisyo. So dinhi sa ato sa Sugbo, no, usam sa gyud kay dako kayo nga naapektahan. So kamo mga igsoon amo mong giawhag basig na amoy mga balita diha pod nga inyong ikapaambit. Pwede na tong mapadangat dinhi, no. Okay, naa sa linya karon si Sir Joey Bautista, no, ang kasamtangang program officer, no, sa Badiao Integrated Area Development Project. Sir Joey, mayong buntag. Hello, Joey, mayong buntag. So naputol mga igsoon, no, atong balikon og contact si Joey kay haron mapangayuan nato kasayuran. Kay kini si Sir Joey Bautista, siya mo'y nag-handle, no, sa ato ang project diha sa Badiao, no. Gitawag ni siya Badiao Integrated Area Development Project. Unya siya mo'y ato ang project officer. So siya mo ay nagpahigayon sa mga developments diha kuyog sa ato mga igsuon nga Badiao diha sa Pungtod, Alaska Mambaling, no. Diin adunay mga programa or project sama sa housing ug uban pa nga mga kalihukan. Okay.